Maayong adlaw mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Niata karon aron sa pagpadayon sa paglikon sa matag usa. And I hope nga kung ana ka karon sa sitwasyon nga luya ka, I hope nga imo kining isalig og itugyan sa Ginoo. Padayon ta sa pag awit, padayon ta sa pag-igon pinaagi sa mga pulong sa Ginoo. Sa dili pa ta padayon nga to sa unahan mga kaigsuonan. Salamat kayo sa inyong pinadayonon nga pagsuporta sa akong YouTube channel. And I hope nga ato kining ipadayon ang pagmantala sa pulong sa Ginoo pinaagi sa inyong pagsuporta mga kaigsuonan. Karon akong ipailala sa inyo ang akong mga kauban. Sugod ko diri labita. Pwede ay si Junap Cadorna. Salamat sa iyong pagsuporta sa Ginagawa mo. Ako po di ay si Dexter Jan Dalian. Ako po dusab nagpasalamat sa inyong suporta sa tanan ng mga buluhaton sa atong videos. Ayan. Amuhang kantahon karon mga igsuon. Entitled Kupti Ako. Sa kaliwala sa pandemic nga atong giatubang, nagtuo lang sa gihapon ta nga tanging si Lord lang ang labaw sa tanan ang makatabang sa atong sitwasyon karon. So, tabangi mi o pwede ka makasabay igsuon samtang makakanta kami meaning kanta nga Kupti Ako. Kinabuhi ko nga nagkinahanglan sa tandog mo, kawa ang ako na ikatulog nga pagigugma diha kanimo Ginoo. Kupti ako gakson mo, ikaw ang akong gitinguha ug ipangandoy Ginoo sa makausad tagbawa ko. Punon mo ani ako Ginoo. Susiha Ginoo, kinabuhi ko nga nagkinahanglan sa tandog mo, kawa ang ako na ikatulog nga pagigugma diha kanimo Ginoo. Kupti ako gakson mo, ikaw ang akong gitinguha ug ipangandoy Ginoo sa makausad tagbawa ko. Punon mo ani ako. Kupti ako gakson mo, ikaw ang akong gitinguha ug ipangandoy Ginoo sa makausad tagbawa ko. Punon mo ani ako. Punon mo ani ako. Punon mo ani ako Ginoo. Salamat kayo mga igsuon sa inyong padayon nga pagsuporta.
I hope nga kanunay tang mag-uban mga kaigsuonan pinaagi sa buluhaton sa Ginoo. Magbilin may mga kaigsuonan o bersikulo aron sa pagdasig sa matag usa. Roma ang ako Roma 8:28 nagingon diha ang pulong ni Lord. And we know that in all things God works for the good of those who love Him, who have been called according to His purpose. Kita ni Brother Junap. Romans 12 verse 1, right in the kaigsunan. Kita ba kaigsunan katawag ko yun sa buhat sa kalibutan. Amen. Ako sa Psalm 23:1, ang Dios ang atong magbalantay walay makulang kanan. So bisan pag unsay mga mahitabo sa mga pagsulay sa imong kinabuhi, basta naalang ka sa Ginoo, walay makulang sa imo. Amen. Salamat kayo mga igsuon. Dalaygon ang Ginoo sa tanang